Shout out sa video. Shout out. Shagit mo, shagit. Shout out sa video, shagit. Shout out. Sabihin mo, salamat. Salamat, shout out buang. Salamat yan, no? Salamat yun, no, sa Bitcoin. Salamat po, Bitcoin. Oh. Legit ang karaan na kanta eh. Na-inspired ako maghimo. Ikaw ra gang, ikaw ra jud ang igugmaon ko. Familiar, no? Ako tanong ko sa akong pinakapaborito na SNSD song, Genie, gyud adlaw sa mix sa una. Remember dyan ako to sa una ba tong second year high school ko. Ang mga classmate na girls magsayaw og K-pop. That was back in 2011. Paborito yun nilang sayawon kay SNSD na mga kanta. Labi na ng G, Kane, Genie. Masa ka tong mga kanta sa SNSD at kato na era. Shout out na din nyo ha. Hi, ang mix na miss yun ako sa Free TV ba. Kasi mga bagong kanta di yun na ako madunggan sa una ba. Sa mix. Pa K-pop, pa One Direction, pa OPM. Diyan yun madunggan sa mix una. Sayang wala na sila sa Free TV. It's been 84 years. Gawas na pa ng Blinks ani. May na lang nun anay date ba. I-attend man di ko Blackpink concert. So nag-concert sila sa UM. Pati ba naman din rin nalagyap mo sa gawas. Miyembro malikos binibin sa una. I-release na pod karon na year ang PS5 ayusa eh. Di lang ko ka-afford. Di puta hardcore gamer pod. Si Sayon dahil ng cover sa 2K21. Mas pasaw eh. Sigmura wala pod na 2K20 niya. Naghanlag singot. Mas ayos ang graphics eh. Coco Melon Nursery Rhymes 84.9 million subs. Gawas na yun ang teaser sa Blackpink wig kaya nilang suot. Jennie Blunder ba? O Jisoo takip-takip ra sa iyang buhok. Lisa red hair ha. Ayos. With nails pa. Rose lavender na yung buhok ang color. Di makita yung mata pero okay lang kita yung buhok bago. Wig kaya nilang mga buhok no. Giving me 21 vibes. Walang kabalo. If mo yun nilang buhok tinuod sa comeback na. Sa 24-365 normal naman lang buhok pero karaan naman po do og 2 years na po din turo-turo no flower shit. And before we end ang prediction daw sa pangalan sa kanta kay How Do You Like It? How You Like It? How You Like That? Basta na mga dapit sa inana ang pangalan bot lang kung tinuod ha pero look back ta dali na video kung tama. Okay, peace. Blink ka niya.